Hello guys, welcome to my channel. Karon kay buntag man akong pukawon ang mga bata, pinaagi aning limon. Ako ning pug-on para makamata sila. Kay kaning mga bata manggod gahi kay pukawon, unya kay ting pamahaw na. So dali pa nato atoon guys. Palihog ko click sa subscribe. Dayon pindutan na lang pod ang bell sa notification para updated mo sa mga video. Tara, atoon nato sila. Itong kaon. Sulan. Kung successful kami mag-ibang tubantay. Mamahaw na. Mamahaw na. Mamahaw, uy. Uy. Ginawa ka, mamahaw na. Kay guys, bulas dagat lubang. Sakit siya, ana. Mata na mo kay mamahaw na ta. Guys. Ituot ka din! Vlog. Uy, mata na mo kay mamahaw na ta. Tara na. Wala. Dili ka ba nasabot? Wala ning success man ang limon. Happy. Tara. Mamahaw ta, mamahaw. Uli. Okay guys, thank you for watching. Ayaw kalimot pag-subscribe. Then palihog ang po click sa notification bell aron updated mo sa mga video. Okay, bye-bye.